Good morning, kanais people. Suni ata diri sa balay ni Konsyal Chudel kay among gikuha ang tarpaulin para sa nutrition man kay mo adto mi sa Baybay City Gym. So mao ni guys ani ami among gikuha kay ang kalimot walay gahom. Ana ta sa Baybay City Park kay ang Baybay City Park do raman ang Baybay City Gym. So banan sa barangay nga mao ang mga appointees. O si mao ni guys pag-abot na mo sa sud sa gym ay sus Ginoo na uwahay naman di ay may nagsugod naman di sumba. Nagsugod naman di ay sila og kuan kanang exercise, nagsugod na sila og painit sa ilang kalawasan. So mao ni guys tungod kay nauwahi man ta so hingapas na lamang puta og hiway-hiway sa atong lawas hangtod nga miabot ang time nga nagipaningot na ang atong mga kabuganan o gipanggutom. So mao na naglinya na pud ta diri sa buffet ba sakto ba naglinya ta diri sa buffet tanawa si Konsyal Chudel ambot unsa ni iyang gibagot-bot dito nga nagkalinya naman unta hapit naman siya mo abot to makakuha siyang food. So mao ni guys pag human na to og kuha og food before ta mo eating mo kaon na pud ta mo kuan na sad ta kanang unsa oroy mag picture mao mga junay atong trabaho magpa picture ta sa atong gikuha nga food. Guys, ang mo ding sudan talong og inununan nga bangos. So, og dihay papanghimagas kuan puto og sikwati. Og dili ka gustong sikwati na ay Milo. So nag-enjoy ra pud mi og kaon sa among pamahaw. So igo-igo pud nga nabusog mi human og sumba. Ang akong bahin nga puto og sikwati akong gibutang sa baso. Akong gibutang ang sikwati akong gibutangan og puto. Mao na guys, ayan, yummy. Sarap talaga ang puto sikwati. Siyempre, naglaway gajud mo sa pagtanaw sa akong pagkaon sa puto sikwati. Ingon ang akong anak, nagpaila kuno kuninjo. Siyempre, lami jud kaadyo ng puto sikwati nung sarap talaga. Dihang nag-announce na ang IMSE nga na ako na ipanghatag ng limonsito para sa mga buntis. Mauto nga, nalipat pud mi. Bisan way buntis, nangadyo pud mi. So, nakadapod mi. Tanaw si Marvin Arevalo, volunteer man na mo sa BNS arang ka nindot og smile kay nag-announce na si Dr. Ike nga ang ilang 500 nga honoraria kada buwan dagdagan na og 1,000. So pagka nindot sa smile ni Marvin kay kini si Marvin Arevalo, volunteer na siya sa among barangay nutrition scholar mao nang BNS. Sa dili pa manguli mag picture taking before mag going home. So mauna sila mga staff sa CHO, HRH, and COA staff. Okay guys, magpasiaw po ta usahay no. Mag-try po ta magdapod og food nga dili ato. So diha man koy bag, ready ang akong bag para sa extra nga snack. So ingon man ang tighatag nga okay sa pay need og extra. So ko ako koy ready na ang akong bag sudlan. So mauto na nga tawa mi. Nakadaga jud ta og biko kaluoy sa Ginoo. So karon guys, nakadana man ta og kuan kanang nakadana man tag biko. So nanguli na mi guys. Before mi manguli sa usag-usa sa among panimalay, magpa-picture sa mi sa among tarpaulin diri sa sakyanan. Kay ganina wa mi maka-picture before mag-start ang programa. So mauna pusing-pusing mi diha og picture for documentation. So mao ni guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Og katong wa pa naka-subscribe palihog na og pindot para magpadayon ta og vlog aron ganahan sa ta mag-vlog. See you around.